Gitunan karon sa Talisay City Council ang gitanyag nga reclamation project sa usa ka developer. Ang DTE Construction and Development Corporation nitanyag nga mo reclaim sa 229 ka ektaryang baybayon sa Dakbayan. Maapektuhan sa maong proyekto ang mga barangay sa San Roque, Tangke, Kansuhong, Poblasyon, Biasong ug Puok. Matud sa maong sugyot si Engineer Desiderio Espinozo, ang Chairman ug Chief Executive Officer sa maong kumpanya, nga naglaom sila makamugna og build, operate, own nga scheme sa maong proyekto. Dugang ni Espinozo nga ang iyang kumpanya ang mugasto sa proyekto lakip ang preparasyon sa feasibility study nga isumiter ngadto sa Philippine Reclamation Authority alang sa approval. Matud sab ni Espinozo nga ang Talisay City Government makakuha og 30% sa reclaimed area o gross income sa maong proyekto. Si Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes nisulti nga nindot ang proyekto apan kinahanglan pang i-konsidera ang mga maapektuhang residente, planuhan pasab ang relocation site kung magsugod na ang proyekto.